Taliwa sa hagit sa bagong normal sa edukasyon sa kabataan, ang kapulisan sa Dakmayan Sugbo nanginlabot usab o gabi paambit sa ilang tabang sa pagbatuto sa mga bata. Kini pinaagi sa programang Pulismo Tutor sa Mudular Mo nga gilusad sa Women and Children's Protection Unit sa Cebu City Police Office. Kaniyang report. Dili lang pagpatuman sa balaod ng papil sa kapulisan kundi apil usab sa pag-umol sa kinaadman sa mga bata. Sama sa gihimo karon sa masakop sa Women and Children Protection sa Cebu City Police Office nga mipaambit sa ilang katakos sa pag-agak sa mga tinunan. Matag police station adunay less privilege nga mga bata nga ilang gipili. Particular na nga gipili kadtong mga tinunan kansa mga ginikanan temporaryong gikustodiya sa kapulisan kay adunay kasong giatubang. Kailangan kaayo silang kanang tabangan in a way nga syuturan sila karon kay labi na nga ang because of the pandemic nga kanang nausab ang atong mode of education and teaching. Ang programa magpadayon hangtod mahuman ang tuig tingtungha. Diin mo bisita ang mga pulis sa madapit aron tudluan sa ilang mga module ang mga bata. Sila usab ang muhatag sa mga gikinahanglan niini sama sa school supplies. Ato na sila gipatap with the DepEd sa within the division of Cebu City para naapoy topic or subject nga i-involve or i-inject dia sa modular sa atong mga estudyante. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.